di po di magdalagsita. Kaya diha sa grupo o sa relihiyon na panag-awayay, na paglalisay. Pero diha ang Kristo, mingon ang iyang mga puno, nga ang paghigugmaay ay atong ipakailap. Ipakailap ang dako na gugma sa Dios sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Siya mismo kaingon sa iyang puno kay gigugma sa Dios sa kalibutan o tulad niya na iyang gihatag ang iyang bugto na anak. Sinisang mutuog busalig kaniya, dili malaglag o dili makabaton o kinabuhi na walay katapusan. Ang pulong sa Diyos, buhi. Ang pulong sa Diyos, kalaglaon sa atong kalag. Ay hapon siya. Kalaglaon sa atong kalag. Ngayon na Biblia, dili mabuhi ang tao sa tinapay lang, kung dili sa matagpulong na magagula ikan sa baba sa Diyos. O ako nagatuo, ini kahapulong karon, nga kitang tanan usahay aning atong pagkabisi sa atong trabaho, paginabuhi o nang walay higayon, nga makaadto ka sa atong mga simbahan tungod sa pagkabisi o pagpaminaw sa pulong